Ang diri bakante kayo no. Way ganahan mo lingkod nga dapita oh. Bitaw karong adlaw sa ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mahal nga patrona o unang Sabado. Ang unang pagbasa nagtudlo kanato nga ang Dios og nagsaysay kanato nga ang Dios nagpanalangin kang Job. Ingon bitaw ko sa inyo nga hangtod sa tumoy kini si Job, dili gyud siya mulurang, di mo bahar. Bisan sa iyang mga pag-antos ng iyang giagian. Kaya naghuwat gyud ni siya sa adlaw sa paghukom sa Dios kaniya. Busa karon atong nadungog nga gipanalanginan ang iyang mga katapusang mga adlaw sa Ginoo. Mana ang punto sa anang pagbasa. Unya doon na say punto nga atong makatunan sa anang pagbasa nga ang kinabuhi ni Job, ang iyang mga kasinatian sa pag-antos, maghatag kanato og punto sa pagkat-on sa kaalam sa Dios diya sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Anaa ang Ginoo naglihok sa iyang kinabuhi og dili gyud siya motalikod kun dili ta niya maluwas. Dunay mga leksyon ang mga kasinatian, ang mga kalisdanan sa kinabuhi ni Job. Doon na po'y kung atong panaminan sa atong kaugalingon, naasay mga leksyon na ay mga pagtulunan ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Manay atong gusto na ipaabot sa matag usa kanato. Sama sa kinabuhi ni Job og iyang mga kasinatian, ang ato sa adlaw-adlaw nga kasinatian, doon na say pagtulunan sa presensya o kaalam sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Ikaduha diya sa atong Salmo 119. Ginoo ipadanag ang imong nahong kanako. Nagpadanag ng Ginoo. Og diya sa atong kamapasalamaton kanunay gyud nato ning iyawit kining pag-ampo nga sama niini. Ngano man isip tao makinahanglan gyud ta permi ani nga mahikap nato ang presensya sa Ginoo. Pero dili man ang Ginoo parehas nato og paagi sa iyang pakiguban nato. Dili siya pareha no. Kita gusto gyud nato gunitan. O okay man makagunit man ta, pag makagunit na ta ma-feel na nato ang support and strength of persons nga na around us in our midst. Pero ang Ginoo lahi iyang paagi. Daghang kayo iyang paagi nga dili nato masabtan kun dili nato pamalandungan sama sa punto nako sa unang pagbasa. So ang dinhi sa Salmo karon 119 nagtug-an kini kanato nga sa tanang mga maayong butang nga mahitabo sa atong kinabuhi dili lang ta permi mangayo sa Ginoo kani pasalamat pud ta niya. Hello. Magpasalamat gyud ta pirmi. Kaya ang Ginoo kung pasalamatan nato bisan di ta mangayo niya iya nang ihatag. Usahay kanangla sa atong tawhanon nga panabot nga kundi ta mangayo di man pud ta tagaan gud. Oy, mangayo diha usa oy di ko patagaghatag nimo kay ma-spoil ka. No? O kita maghuwat na nga kining tawhana mangayo nimo, manghangyo nimo o aya pa ta mo tubag pero bisan nakakita ta ginahanglan gyud. Nyawa mo mangayo. Kaya na ba yung garbo ang tao, di ba? Kining garbo mo ni mag-disconnect nato sa usag-usa. Di kahibaw ang atong isig kataw ka na sa amo tabang. Tabangan ka na ba o di pa? Garbo man. Nya, di man kasulti po dayon. Sama na siya. Pero ang hiwat sa tao nga, sulti lang karon kay mutubag yung kunimo. Pero gusto man ka nga, kanang imo pag yun ikuha nimong garbo nga kaya pa nimo. Hala, sige. Pero ang Ginoo di na siya anak magulat ing anak. Anytime makita niya nga kinahanglan nato ang iyang magtabang siya diretso. Di na siya mayuna kanang maghuwat pa siya nga mughangyo ta niya. Busa ang atong dumdumon unang-una kanang pasalamat gyud sa grasya. Dili ka nang sige tag pangayo, di ba? Hello. Okay, sige tag pangayo murag atoy parehas ang Ginoo nato ba, no? Mo na nga di ta maka dumdum pagpasalamat. The point here is always
feel grateful of every blessing we receive from God every day. Because God, bisan dili ta mangayo niya, muhatag siya og mutabang siya nato. Og sa atong santos nga ebanghelyo mga kaigsuonan, ayaw mo kalipay kay napili ninyo Satanas. Pagkalipay mo kay inyong mga ngalan, nasulat dito sa gingharian sa langit. Tindot ni siya nga punto? Ha? Tindot ni siya nga punto? Kay maunay atong pinaka-uyukan sa atong kalipay, nga maapil ta sa gingharian sa langit. Mapildi man tadis kalibutan o dili. Sus, pildi man ang akong manok. Oy, sa boxing, pildi akong manok. So sa lain-lain mga dula, pildi ang akong manok. Pero pangutan ay mo kaugalingon. Kanang yung manok, naaba ng iyangan dito sa gingharian sa langit. Unsa may pinaka-importante, pinakabilihon nato nga dool kita sa Ginoo. Nga ang Ginoo naa kanunay anda mutabang nato tungod kay gihinumduman kita niya. Hinumduman kita niya sa kalibutan, hinumduman punta niya dito sa langit. Ang punto sa atong Ginoong Jesucristo, wako mga saba, wako mga saba. Ang punto sa atong Ginoong Jesucristo nga apil kamo sa mga anak sa Dios, wa mo hikalimti. Ang inyong mga ngalan na hisulat dito sa gingharian sa langit. So kining tulo ka punto karon mga igsoon sa mga pagbasa nato, ang pagpamalandong, pagampo sa kaalam sa Dios diha sa atong adlaw-adlaw nga kasinatian, mga kalisdanan. Ikaduha, sa Salmo, ang atong pagkamapasalamaton sa tanan, ginagmay o matag usa nga grasya atong gidawat sa adlaw-adlaw, kay ang Ginoo mohatag yun nato bisan di ta mangayo. Nya tulo, ang pagka-convince nato, pagkaamgo nga apil yun ta dito sa langit. Muna nga kung makaamgo ta niya na, dili na kinahanglan nga pugson pa ta mag-serve sa Ginoo. Amen. Padagong tindog. Ang atong